God bless you. Salamat tayo sa tumbuhi nga Dios no. Pwede manlingkod sa ta. Pasalamat tayo ko sa tumbuhi nga Dios no. Bisan pa sa atong pastor sa pagtugot niya sa pagbarog nato diri sa tubangan, sa pagpahulam sa pulpito. Ug ako lang gyud unta, ang akong gusto, minaw lang gyud unta, pero kay kinahanglan man gyud nga natay pagpamatuod sa tumbuhi nga Dios. Nga sa atong kuan day no, wali atong Miyerkules no nga blessed day kay mi atong wali no. Kay bisan pa si Queen of Sheba o si Jonah nagpamatuod sa ilahang nabatunan nga pagtuo. Bisan pa unsa kalayo ang ilahang tungod sa nadungog ni Queen of Sheba ang pagkamanggialamon ni Solomon. Kabalo ta nga si Solomon type sa tong buhi nga si Ginoong Hesukristo. Iya wa gid niya sayangi ang panahon, dili lang kay kutob lang niya madungog ang pulong sa pagkamanggialamon ni Solomon. Iya yung giadto og bitbit niya ang tanan niya panalangin, tanan halad, tanan offering iyang dala. Bisan pa sa unsa ka lisod sa panaw niya, bisan pa atong dapita, siguro daghan man tingali kayo to og mga tulisan pero wala niya uno naa, bisan pa naabtan siya gabi, diserto gud to. Pero dala niya iyang kamilyo, tanan nga pagpasalamat iyang gidala kaya makita lang niya si Haring Solomon. Tipo po day nato no, bisan pa sa tong pagsugod sa pagpangalagad, di ay sa mua, sa pagsugod na mo sa pagpangalagad, nagatuot nga dili niya to ang pagpaningkamot kay naabot miya ning mensahe. Akong asawa na nasa mensahe daan ako, devoted jud mi nga Katoliko. Nya sa diha nga nagatuo kitag sandayong sa panalangin nga gigamit sa Ginoo, kami, akong asawa na backslide na, si Brad Romy, nakaila na mo na dati sa Matina. Tapos sige kagiagi si Brad Romy sa balay. Kadto nga panahon, samtang nag-agi-agi si Brad Romy, nasa mga witik gamay nga pag-share sa pulong sa Ginoo. Hangtod, tinuod jud kayo nga kaning mensahe wala ta naabot ani nga kanang murag wala gani gugma sa tong kasing-kasing murag naay question ba nga sa atong pagka makasasala gigugma day ta gyapon sa Dios kay naay pulong diha nga ang pag-inom dili sala, ang pambabae dili sala. Lukyawa diha no kay dili sala ug sa mo lang daan wala na gyud may katubang sa Dios tungod sa among pagka makasasala. Nga grasya lang giday sa Ginoo no. Kay sa diha nga nadungog namo ang pulong kadto dayong tanan dili sulagma kay nagkabaton lang day tag amnesia. Kay sa daan diha na takabahin na taniyang daan. Mo na nga dili gyud day ta dumuluong, dili ta estranghero ani. Kay akong asawa first pod nakabig ang iyang papa ni Pastor Eli mo na naabot mi diri sa mensahe sa mental nga nay nagatiman kanamo. Si Pastor Eli, iyahan na ng kabig daan ang papa sa akong misis dito sa Buda. Yan, abot mi diri sa mensahe. Nagsugod ta sa mensahe kami diri akong pamilya tibuok. Nagatuo ta nga gifts and callings without repentance. Muna nga pag-abot na mo sa mensahe. Salamat ta sa akong pastor kay bisan pa sa una wala mi sakyanan para moabot diri. Nya pagkahuman usahay walay kwarta. Usahay manghiram pa mi sa akong mama. Nya dili mensahe akong mama. Magpahiram pod pero nayaw-yaw gamay ba para makasimba lang mi, makahatag mi pangtubil ka Brad Romy. Nya isa ato hangtod na ampo lang mis Ginoo mo na nga isa gyud mi nga makatestimony nga ang pagkagamhanan sa Ginoo no kay sa diyang wala gyud mi. Simba gyud mi hangtod sa atong panahon sa kakuyaw parehas sa Queen of Sheba kung naunaanan. Katong sa panahon sa pandemic, nga maskin pag gisira na ang simbahan, bawal na ang simba to, bawal ang tapok. Muadto gyud mi og mulusot gyud mi diri aron makasimba. Maminaw gyud sa pulong sa Ginoo ba usahay wala diri, maabot pa mig tamayong. Bisan pag maharang mi sa dalan, pero dala pa mi kaldero kay para dito na lang mi manihapon para musimba lang gyud. Muna nga katong wali atong Miyerkules, blessed day kay meno kay
bisan pa atong sa kang Queen of Sheba nakita po namo mong kaugalingon nga bahin po daymi sa pag dili amo ang pagpaningkamot tipo kang Rebecca nagsugo si Abraham nga papangitaan og asawa si Isaac tapos pagpangita niya asawa kinahanglan nay propesiya nga nahitagkuan nga nay mudawat sa iyaha nga babae nga mupainom sa iyaha og sa iyang kamilyo. Pero kabalo ta nga katong hitabo ato dili to pagpaningkamot sa kwan gisugo lang man si Eliezer ato. Ang kuan nato nga magpainom siyang kamilyo. Bali ang katunga lang mo'y naibal-an pero nagtuo ta nga katong si Rebecca dili to iyahang kuan sa panahon ato nay nagtukngod pud sa iyaha nga manlulunda nga adto na ana. Dili to pamaagi sa kang kuan lang nga iyaha lang tong pamaagi kay gilalimang kag mopainom og kamilyo sa pila ka buok. Mo to nagtuo ta nga nay manlulunda nga nagkuyog kang Rebecca tibo pod kang Queen of Sheba sa kakuyaw sa iyahang panahon naay nagakuyog sa iyaha permanente mo nang nay nagadipinsa tipo pod nato nga basahon ako diri sa kuno sa Episo 2:5. Kaniadto di ay dara. Bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nangabuhi siya kanato, nabuhi siya kanato uban kang Kristo tungod sa grasya na nagluwas kamo. Og may banhaw kanato uban kaniya, og nagapalingkod kanato uban kaniya. Sa langit nung dapit pinaagi kang Kristo Jesus. Aron nga sa mga katuigan nga umalabot siya makapadayag sa dili masukod nga kadagaya sa iyang grasya tungod sa iyang pagka mapuanguron kanato diha kang Kristo Jesus ug sa 8 kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili inyong kaugalingong kahimuan kini gihatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga pasigarbo nga grasya gyud sa Ginoo no kay bisan pa sa panahon nila Ruth si Ruth nangagdaw lang atong panahon na pero nakakita og found favor sa Ginoo na nakita sa iya nga grasya lang gyud sa Ginoo tipo pud nato sa sugod nato pagpangalagad igo lang ta maminaw manghagdaw pero ang plano gyud sa Ginoo kabahin day taniya nya nanay gisaad pagkahuman ani atong panaw naay gisaad nga lawas nga dili na gyud madunot. Og si Rehab, maskin pa si Rehab siya makasasala. Pero pagdawat niya sa mensahero sa Ginoo, pati ang tibuok niyang pamilya naluwas tungod sa pagtuo niya nga pinaagi sa grasya. Hallelujah. Katong mga babaeng mananapaw, grasya lang sa Ginoo kay ang kaning tanan day nakaplano pinaagi day sa redemption plan sa Ginoo nga siya mapakamatay kay aron nay luwason. Kay dili pwede nga nay malaglag nya way muluwas. Una sa Ephesians 4:7 apan ang grasya gihatag kanato sa matag usa kanato sumala sa sukod gasa gikan kang Kristo. Kani di atong mga gasa bisan pag itipon nato sa atong mga kamot miskin pag unsa kagamay atong gasa naagi day bili sa Ginoo no kay kaning tudloa dili man ni siya pwede gamit diri sa imong ilong kay kani may masulod ra sa imong ilong una nga salamat day sa Ginoo no sa grasya ug kaluoy niya no nga bisan pa kanato sa fivefold to edify the body of Christ sa fivefold sa tua sa kongregasyon bisan pag unsa kagamay sa atong mga grasa dili kita ang mapasundaya kana bisan pa sa panugtog kanang gasahan na wala na to nagi paningkamutan nilutaw lang na siya nga gasa kaya mapasundayag atong buhi nga Dios bisan pa sa unsa kagamay sa atong ministry maskin pag mulimpyo na ta CR bisan pa sa unsa man pero ang ipasundaya kana dili atong kaugalingon ang ipasundaya kana atong buhi nga Dios mo na bisan gibutang ta sa kamot no pagbutang sa tuwa sa kamot mao na atong ministry diha ta na panalanginan sa Ginoo mo na nga
appreciate kay nato ang matag usano kay dili man ta mahimong maabot aning balay ang puluanan nga walay bili na nga sa gamay nga gasa ato lang ipasalamat ug ato ipasundaya katong buhi nga Dios. Basahon nato ang 2 Timoteo 1:9. Nga nangaluwas kanato og nagtawag kanato sa pagtawag ngadto sa kabalaan dili tungod sa atong mga binuhatan kundi tungod sa iyang kaugalingong katuyuan ug sa grasya nga iyang gihatag kanato diha kang Kristo Jesus sa wala pa ang kapanahunan nga walay kinutuban. Salamat sa Ginoo kay sa tanan-tanan before pa sa foundation of the world nanata siyang unang daan no. Unya katulang mga igsuon ug akong basahon diya sa quote sa Ephesians 2:5 sa number 570915, number 47, Hebrews chapter 6 and 7. In the perfection, not eating meats and doing this perfecting the body, you'll never have it. And you've got to quiet this and do this and do this and do this. That's law. That's legalist. We don't believe in the legal form of salvation. We believe it by grace are we saved. And it's not you. You have nothing to do with it. It's God's election that does it. No man can come to me except my Father's drawn him. That's right. And all Jesus came to do was to get this, that the Father foreknew and predestinated them before foundation of the world to become sons and daughters of God. Amen. Not him that runneth or him that willeth, but God that showeth mercy. It's God that does it. You can't brag it. You can't brag at all. There's nothing that you did. God by grace save you, not you yourself. If you do, you got something to brag about, but you haven't nothing to brag. All praises goes to him. It's him. Then he's give you sure, hope sure by an oath, the impossibility for his children to be ever be lost. Basahon na to ang Revelation 22:21. Ang grasya sa Ginoong Hesus magauban sa tanang balaan. Amen. Sa ilo lang ninyo mga igsona kay dili jud kay ko kanang anad sa pag-share ba kay kanang wala ta akong ma-share. Salamat sa tumbuhing ito.